Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ayo. Ayo, nas. What's up, man? Hoy. Ayo! Ayo. Kayo! Ayo. Hoy. Ayo. Uy, nalagi mo dire yun sa'yo toyo. Nasi Idol Cup dire. Papa na susod. Susod? Ano sa'yo toyo? Kap. Kap. Sindutas katubig. Kap. Kap. Basig na nagimo imong papa. Kap. Di ko, basta ako sa to. Papa ko toga. Ayaw pagali diha, di makita skap. Ayaw kung pagali diha, kani makita skap. Hoy, Kap. Hoy. Apoy. Hala. Nala sila. Ay. Kap, ay kap. Kap. Agoy kompleto ni. Oh. Kap. Di pa ni ending ha. Dol sa Kap. Dol kap kay kompleto ni. Dire ka kap. Kap. Kanang nami diri Kap kay Lagi mo. Kaduol yun na permi brad ha. Oh. Pahimuta sa. Buta sa Kap kay dako butan og kapoy. Ang utok lapos Ang mata. damgo ka pa? Wa mahuman. Ayaw nang yung pag-away ha. Ayaw nang pag kaniya dili ni violente kinay tay bata. Ayaw mo Pwede pag ka pinagpatingit, kay. samot ang kaburot imong tiyan. Ay di burot na ni daan miss eh. Kalma lang. Dili ba angay makulbaan ana. Bakit pala ningil ko kay akong paboruto ng bahay. Puro lagi nagmini daw po. Dili si Balenciana ni mo tagkas atong balay. Mo na siya. Patinuod lang pero Barbie. oo. Ay Asa daw? unsa nga klase nga Barbie? Kanang tambok nga. Asa daw? Oh, ako na kani adto. Ha? Observe bari akong picture Miss A. Ang tanong dako nga manindahay ra di ay. Oh, anas daddy. Daddy Kalma gid na. lang. Branded. Wala lang diya kay 250 ra man gud niya akong baligyan. Bantog na to 100 na dito. Wow, 150 po di mo ginansya. Consider jud ka kay dako kay abang ani mong balay. Kanila, Wala ko kanila. Ay lang paminaw ba? Paminaw sa daddy, paminaw. Dili ako na minaw. Tama tay picture ni Miss Valenciana diha Di mo sila nangabang ta diri silang balay hangyo man ako kay sampang girnobit ang atong balay lab nga akong gipato story. Di ang iyo ko ni Valenciana nga ari lang sa misa iyahang ancestral house. Nya daddy atong Pero- balay nya iyang picture na. Pero dili man siya pwede nga tandugo ng ilang mga gitawag nato mga beauty kwan Ano naman di ay? Dili niyo nga naapa ako mga gamit diri na akong panimay. Kasi ko na curse ba? Hibaw wala pa mo manghakot sa inyong ubang butang. So, wala pa na ako makuha nga ako mga butang diri. Kanina pa man mo nga, pipila lang ka buwan. Mao lagi man akong giingon niya lab nga ipila lang ka buwan pero Mao na. ang iyang mga picture ila po. Taon dis ninyo ni mo Oh. itaon. Uy. Ang ako lang ba kalma lang di lang mo Miss Lagi, A ano, na pag-away, Miss wala mo A. kasabot. Pero may man ni si Miss A mo maligya na mo. Hello. Daddy, anas ninyo bati dog noong daddy. Mabigyan akong doon ninyo taw-taw na dong ay nagiging mo ang big deal. Ay ano pag-away gid ha kanang way physical ha way away ha kay ang ato among karon lisod kay magkagubo to mga black eye niya ni siya. Ako lagi din problema na ko sa ano kay di ko makapangawras kay nang hinguko ko. Ambot nang babae yung bisita ng hilabtanong dako. Di na Oy, ba mo di kunin istorya mo. na ko eh. Ngano ko taon ka Oh, diha. sanahangan man ka. Babae na mangingon daghan kang babae diri. Naibaw na ko ni Valenciana nga. Na, balik. Mao gyud ang imong kwan, di ka kaagwanta nga di mo
kanang mubugno. Matanawa? Oh, kalma lang, kalma Mao lang. gani, ni kalma ko Hindi ka. Naong ni mo ay mura nagkaghantaw, ikaw man ay kahantabuan. Ay, Ikaw man ay nanay. naapektuhan. Ayaw na. Sakto na, Miss Valencia. Dili sa tumayo yung gibuhat. Sakto na kayo mga silingan na to. Tawagay ko mga barangay tanod doon. Oh, pasensya na mo ha. Alam mo kayo kuan ba? Nagsabot-sabot na sila. Ang mga silingan ko nang li na. Palili sa sila naman ay lungag. Gawas kung wala ay lungag diha. Di ka na sila pwede mo lili. Alma lang, Miss A. Alam niya, Malili sila na, mahadlok sila nimo. Ano ari man ako ang tumo nga mahadlok. Kalma lang, kimaat Maria, tag barangay. Natan ako naglili. Hadlok ang Ang barangay mo ari or ang mga naglingkod sa opisina mo mo ari? Dili, ang mga barangay tanod ba? Oo. Manawag, ang silingan ba? Manawag ko niya, mga barangay tanod ba? Abi na lang nagay ka dakong katubot. Kaya natin ako, isog naman kayo mo. Isog na Wala sabi ginoo ko itaon, ginoo ko. Kini may hanan mo. Wayo lang ta. I-big deal dayon. Sige, walwal na natin kung si Tuyon mo diha. Minaw na lang ko. Bukan mo. Aka na mao na gyud ta na imuhang kuan buhaton. Kay dili man ika akong toyo. Ako'y jamo Way laing gikaligan gawat sa akong kagwapo Ako'y jamo Way laing gikaligan gawat sa akong kagwapo Dali. Nakailak ko naman akong anak. Nahadlok naman hindi mo ba siya na? Lagi nga noon makani. Naraban ni tinangga Eh, pugno ano lang bigay para naami pugnan. Mama, sige. Wala pog nga ko man ninyo. Ayaw naman. Sige na kay para mahumalat. Ganina ra na ninyo gilagisan, di mo magkuan. Ako siga-sigaan Oy, ang ay mata ha. sa tuloy suka ha. Kalma Ay lang. ko ana. Ay, kasi- Grabe na ka ha. Tasak ka. Ginoo ko. Ako na rin nahimo. Pagkaginaong ginoo ko. Kamay ko kumutos na ang atong bayana. Uy, Uy, siya na! Chigo. Ano gayaw-yaw ang kadiagod diya? Ay, sus ginoo ko. Kana inyohang kailan ka misi? Oh, Makapungot! Way, ang naong murag sa lindron na manindahay ra. Laguta gino kang magyong kitkito ng kunis-kunison bayhana. unya, nasi siya no? Na, otro po ng pamilya ni Siano. Mura magnaa dito di dapig hinoon. Kuy ginoo ko. Unya, naglalis gid mo. Ay, nagbugno mi. Nabaw pa sa lalis. Kamong duha nagbugno. Kami misi. So sa Nga, iko wato naman iba- Kuy ginoo ko. Igo, nagyo ko ni ato dito kay maningil lagi taon ko sa duha ka buwan nga kuwang ni nila ni Siano. Unya, moy ako nahiaguman pag-abot ako na ditong kuan piling dato kay Miss E, ginoo akong bayhana. Naninda mo to siya ukay-ukay. Kanang kuan ba? Nabadi okay nga tag 250 ang presyo. Plano pa ko malamig gyud kay kunis-kunison bayhana. Oy, piling dato na ba kay mahal na ba kay gipamaligya? Unya, maldi- tag 250. Sus ginoo ko. Maldita ra ba to in town? Wala na lang ko'y kwintaan eh. Hi, Dong. Hi, Gopo. Ay, isa yung tunod pangalan, Balenciano. Balenciana. Ay, kunsa di mo? Igagaw. Igagaw. Ay, igagaw di mo di ay. Mo ka matikot pareho mig Mamaw nagdagway. rin na nga Ah, day. sabi, oo, mamaog mo daw. Pareho yung naong. Santa Claus lang ni. Pasko pa day. Wala oy. Unsa di mo kuan? Santa Claus? Unsa ba ito mo daw? Sabi yung paabot ka. Hindi, nag-istoryahan na may parte sa katong yung gikaaway nganong kita ko sa Mao glalis. ni siya gaw. Oh. Ang tana man kanang nagunsa ko di nga nagunsa po ba di inyo mo kong gihunungan. Unsa po inyong tuyo. So ato ta si imong pangutana. Gihunungan ka kailaman siya nimo. Mao lagi pero na pamilya ako dong na ituyo. Naglagot ko gaw. Ambot og kaila ba mo aning bayhana gitawag mo nilag Miss E. Oy. Kana negosyante ko kay Okay ang ambisyosang dako nga piling gwapa. Naglagot ko. Mao bitaw nga nagpasalamat ko nga nakita na ko ni igsuon ni Cap Idol Rap. Kini si Jigo. Kay Ari ko dito. ang akong gusto Eh, di ra ba may kailana niya? nga mahusay gyud sa barangay ani. Oh. Akong bay. Ako na nooy murag ingnon nga nagpabaga sa akong naong. Weh, kahilas. Wadi mo sa paa, dagaw. Nagbugno gyud mi. Kisa na sa kap. Cap Dili. Idol Rap. Mato siya sa ako igsoon kay makighusay siya. Igsuon ni sila. Igsoon mi, Brad. Kinsa mo lang siya magay. Brad. Suga ko na niya kung Dili si Cap Idol Rap ang isog. Kana si Miss E, unya, dito Miss Bahay nila ni Shadow ang umaabot nga maoy karibal sa politiko ni Cap Idol Rap.
Sus, Ginoo ko. Sus, kana ra di ay. Oo. Brad, igsoon ni kapitan ha, adto sa kapitan. Oo. Nya ang gani. Manghod ni. Ni Kapay Lurap. Oh, ako- Pero magguwang sa height. Oh, magkuhan ko kahit. Oh, magkuhan. Oh. Kanas kapitan, dili. Dili. Ako na ang kagwapo na. Si Kapitan Idol Rap, mo ato siya kay makigusay siya. Oh, to na to. Mao lagi na. Ang inyo po ba na? Awayon kapitan. Di, Ikaw. Ako yung palit. Tara, palit Asa na mo yung siya paliton? Si Bat, kami bahala dito. Siya ko na bahala. Ah, siya bala. Piti gini ron. Sayang kan? Uy, Taysa! Kanaog diha! Ako'y dapat mo sakay. Oo, oo. Kay igagaw ni nako. So ikaw mo'y maglakaw. Naunsa ka ba? O nya, ikaw na go ko diha kay mo. Ari na ko dre. Kunya, di mi maglangan kay nalangan nami. Oh, sige, sige. Oh, si Bat, si Bat. Naunsa naman taon mo, oy? Ikaw, kap. Naunsa sa nga, nag-tiktok na mo. Ikaw rin ba? Okay, batasan. Unsay way batasan? Way batasan, nanay. Emergency na dito. Wag kay gibaw imong barangay, nay nagkagubot. Gubot! Kisa emergency ba? Kisa nag- Gubot! Gubot pa sa lukot! O si gubat. Gubot, gubat. Paminaw, paminaw. Dili, gubat, gubot. Gubot. Padol. Kang kinsa... Gubot, dili, gubat. Dili. Gubot, dili, gubat. Kapitan mo ta ka, Brad. Kapitan ka, di ba? May Oo. ako. Dili ko kapitan, kaya ba kung unsay gubot sa imong barangay? Oh, kailangan makika! Na. Pero asa lang Asa lagi gubot? Kami ng gubot. Ilang siya, no? Nakagubot. Suot sa ilang balay. Palihog ba? Palihog. Oh. Di na ko gusto makadungog. Paanang pangalis siya, no? Di ka gusto makadungog sa nga ni Siano. Nga ang gubot, tuwa man sa suot sa balay ni Siano. O yan, di ka kadungog. Ikam, kana ilang balay Siano, apel man sa imong barangay. Nung sa, ikaw, good Brad. Kapitan ka, no? Kapitan ka. Kapitan ko? Kay ba ka sa tanang mga gubot sa imong balay, diri? O sa imong barangay? Balay, wala magkagubot. Di, barangay, asa naman itong duha? O tanawa, may patong duha. Tuwa na dito. Ikaw, kapitan, Tara. pagdali. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pagdali, oy! Pagdala! Tarong, ana! Bibi! Tara, bibi! Salom dia! Bibi, ana! Oh, dia, oh, tara! Oh, tara! Tara! Tara, Brad! Tara! Brad! Tay pa ba? Ay, Di mo nagisulog ba? ay, apel ko pa na! Dali, na maratol! Tarong, ito, isa-isa! Tarong! Bibi! Ana, tarong, masad! Tao! Tana! Uy, kung sa lugar, hindi na kita! Tana! Uy, balik siya na. Sana! Sabi na! Sabi na! Ay! Bakit mo niyog na? Lubaga lang yun! Lubaga lang! Ay, nagpapaya! Di mo malugdog-dog na ko. Agaw! Mao ni makita nyo nga dili gid ko masayo-sayo ninyo. Hala. Ako na yung gagaw. Ni. Inyo man ni gagaw. Nga ko susana ko nimo. Ha? Wa mo kay ba? Ni action kag laban ni Masi. Hoy, mga balaban kang ano silang duha. Nagian ko nila sa ta pa may babuhat pa di ko. Ikaw ba? Ano yung mong ibot? Hindi mo na maayo. Kung saan may Para ninyo, dili maayo pero ayo na ako. Imo na. Tay masaragot. Isa na imo ni mga anak. Ako na sa magandang hag na dito. Kain na magid ko ninyo. Magandang hag Ano mo. lang kanina mo? Sa may pakini mo. Danghag wa kay mo duhagod. Paglakaw-lakaw di mo magdinanghag. Kami dangag o kamoy Encounter na din yung duha. Ano na ang kamoy danghag. Adiyo, tagod. Nami sa ganan. Tarong kay mong gagian. Daddy, gilig padung na nila gilig si mami niya karon ilang ang ulatawon. Kabinaw. Amo gan ha. Kani. Kini mo ganhi. Bago mo nilon. Ay, kanit lang. Nak, mga iya ko ninyo. At tabarang kita mo. Anong galagay ko man na sila? Wala! Tama na, Sancho! Brad! Hoy! Ano May pakita na.
ikaw? O sa mga diwa? Uy! Ayaw lagi mo gawas lagi! Ayaw! O sa mga sila, uy! Ay! Panang pulis! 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 Kapitan, salamat po na. Dalik mo lang ko! Napay kami sa Muluyo. Paminaw. Asal mo ko? Paminaw. Kasama mo kita buha. Salamat Nagkakalo. Sino? Nagkakalo mo taka. Di man ko nisuod sa bahay. Di ko ilihan ko. Di ko lata ko. Gikulata ka. Bakit chef? Gikulata ka. Gikulata ka. Sila lagi na punog lagi. Kabangoy makeup oh. Mga guns oh. Tanawa. Di ka pa ko pasulti akap. Tingani man gud siya. Diba nga? Iadto ko sa bahay nilang siya no. Or ako pong kasamtangang bay. Kay maningil ko sa ilang abangan. Unya usaon man ni? Naghaud-haud ba si Miss A? Ay, wala ka na nagawa. Ayaw siya ko na. Ikaw ba? Imong kamal dito pagkabalikan ba? Paminawa kayo nagsistorya ba? Balikan ka mayor. Balikan ka mayor. Kapitan ko. Kapitan ka? Oh. O lagi kapitan lagi ako ni. Padayon ni mo istorya. Ingani ni siya ka idol rap. Naningil ko. Sa ilang siya no. Kung naningil ko kada sila hatagon nga duha ka buwan. Unya ang naghaud-haud ang nitingog si Miss A nga ambisyosang dako piling dato. Asa man So, na, asa na. Abot hay karon gyud ang Ginoo nga. Ang naw nagkalandakas lang. Saman. Sige, kamo na. Tesa ka diyo. Anong bunuga ko nimo? Uya na. Uya man gikwilihan ako ang lab. Uya na. Kung kusugin mo lab. Lab ba man ang lab? Ingon mo siya nga. Ato niliw ko ng... Pero pwede ka sa Pamina na ang bata na ilok ni mo. Mao di ay. Kinsa ikaw na. Mao di ay. Basa. Puto sa lika. Uy, ayaw. Uy. Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ato saya rin. Ay, gupot. Napailaw ninyo, gupot, tas loko. Kaya dito ko na saan mahusay ka. Maghuwat lang ta sa kat. Oo. Ikaw sa putro sa ka. Ikaw. Ikaw, ano usar ba ito? Ano ka helmet ba ka? Kauba, choy. Kausa ba ka? Motor. Mangulay ba ka? Balik. Asa mo kayo kami kapitan? Hoy! Ayos mo! Ikaw po! Wag ka! Ikaw tayo sa tinaran nila eh! Wag! Ikaw may kapitan. Hindi na. Ikaw, no? Oo, sa. Utro sa ka. Ay!
Papabasa ko na, pabasa ko na. Hoy, Wa ko gabaw. Ato ta kapitan. Hoy, kapitan. Pamilya ni Sano. O kanya mga bodyguard. Wala mo to. Dada to brasa may sakyanan ka. Ha? Sakyanan ka ora lang na orya. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.